Inom lang manok ko sa'yo, wala kang manok. Hindi sa'yo. Tapos ito dahil makasamal. Kung mas ang tuna mo, kung mapigilan ka. Bilang ako. Dari mansa, napisag. May gagawin ito. Karkar na. Oh. Ay, kaya nagkuan si ka na. Makaon na. Sige, mag-display na ko, ano eh. Mag-display na ko, ha? Kuan. Ilan pa ni ka pieces? Mabilan si Rilas dire mabike-bike. 4 times 5, 20? 100 tayo mga tag. Kailan ba kung baligya? Ay, 5 mo siguro po. Okay lang sa 5 ba na po. Size lang. Okay na size. Size. Size 8. Bilan si Rilas dire maawa man. Ayaw lagi pag tinikil ka na yung mga luwa ni ha. Biskot na eh. Yaan na naman kay kanon. Pagmukaon kaki, oh. Luara. Na imamsa. Ako na mahaw lagi. Sabaw ko na kahit pagkaon tayo. Nalagkuan gahapon kay mabaka amo. Chiro. Kapot? Oh, kachiro. Giduhan na lang nini mo. Giduhan nini mo. Hala pa. Pag slipper, bibi. Pag slipper. Ay, may magluto man na siya og baka, chiro. Uba. Awa na. Ay, paayo lang na. Ah? Oh. Tuk tuk tuk. Okay, dipilin ko mo kay. Lima? Lima. Ikuan lang, i-recount lang. Kailangan. Unsa na pababa? Dili manghilabot ani ha kay balik ya. Kuan kag imo Ha? sticker. Oh, Horse. sticker na. Sticker mama. Kuan ko sticker ma. Sige na. Patong day di lang ka. Di lang kay sakit among tiil. Katong plastic yung katuro lan bi. Matrak-rak. Saan sa may kan Bourbon? Ang Bourbon? Oo. Matrak-rak ang ako. Pagalungsod ko siya. Kulo kusog daw niya siya dito. Ang Kulo may 5 star. 5 star? Nagpila tong 5 star? 110 na karon. 100 pa tong ata di man naman Pili ka itong green po dahil itong tayo bitanan ba? Tayo bitanan yung plastic ba? Pili lang.
ba? Ha? Kulong. Ah. Ay, Bakers. oh. Lingkod sa day. Dua ka tikulo. 5 star di ka? Ha? 5 star. Ay lang, tikulo lang. Kaya lang siya. Kulang lang, kulang na. Okay. Naka-vlog ka po natin. Ito.